Bay, kuyugi mi karong adlaw kay mga hatag ta og bugas sa ato mga igsoon. Natay bugas diri 5 ka kilo, mga dilata, 5 ka buok, naapoy kining kape, natay noodles, ya naapod tay shampoo, ya naapod tay sabon. So, kuyugi mi ninyo para ato ipanghatag sa ato mga igsoon. Excited na ko kinsa atong tagaan nga igsoon ni. Ready na ta. Paway mi kadiyot kay ni Kuan. Aksyon og Kuan, taligsik lagi. Taligsik kayo. Tara, kay niunong nang Kuan. Abtan di taguan. Kita taga pasilungan eh. Basa na mga kaistaran ko. Ato na tato na. Kusog na oy. Kusog na lagi. Ayo. Ayo. Ay tao boy, murag taon na bata. Lagi pasilong tagoy. Silong menday. Pasilong nami. Wait. Lang, harabiro. Pwede may mo pasilong? Inday. Minduta sa inyong balay, oy. Pasilong kami, ha? Umutan nga, mete. Tugnawa na. Ang iro, di ni mamaat. Basa sa kong cellphone, eh. Tugnawa, Inday. Pwede may mudayon? Tugnawa, oy. Lang, sige, dali na, oy. Sabi ha? Sityo tagini ni. Barangay Kaurasan. Ay, hindi daw yun, mi. Anong payat kay gamatin tayo? Oy. Asa na yung bana? Ano sa hero eh? Ano ba? Nag-school na ka, Inday? Amat kay tiya, gigipadayon yung minimo dress mong balay. Siya rin sa balay na tupad. Okay, right? Sagutan mo. Kinsay nga ni mo, Inday? Ha? Ashley? Ashley, si Inday Ashley. Ikaw ate, kinsay mong pangalan ate? Ha? Jima. Jima? Jima rin na. So, maotoy na tabo na mo. Naabtan may kusog nga uwan. Tugnaw pa kay daan diri sa Barangay Kaurasan, Sityo Tagini. Perting tugnawa diri daan, sa di pa mag-uwan. Kaya ang adlaw, halos dili kasud sa kanang lugar. Nya, naabtan bigyan may uwan, perting tugnawa. Grabe kayo. Pero nindot kayo lang, kuan, kanang payag. Ang essence ba sa bukid, ang simple living, nindot kayo siya ba kay? Ma-feel gini mo bang pagka kontento sa kinabuhi, nindot kayo. Salamat kayo, kuan ha? Dahil Jima? Salamat kayo. Salamat kayo, kaya nakapasilong jud ni. Kapila na nila. Buko lang yung payat. Ano ba pa na yung mga anak? Yan ako yung mga ulikaw. Pila din mo edad eh? 43. 43? Pila kabuk yung mga anak day? 5. 5? Pila kabuk lalaki? 4. Siya rin. Mo na yung babae, kamanghuran. Kamagwangan pila edad? 20. 20. Nanay mo katabang-tabang Iskwela ko naman. Nag-eskwela pa? College? Din man nag-eskwela? Si Tio. Si Tio? Maayo eh, kaya nagkuhan, nag-eskwela gyud. Nakapa-eskwela, maayo po kayo nakapa-eskwela mo nila. Niya? Naiki. Ang usa pa, ang kamagwangan pa yung mga nagkuhan. College na ang tanak silang duha niya. Akong ikaduha. Ipapaway lang sa... First year ang tanong siya. Niya ka nang usa, mag-second year ng tanan ni undang man na katong pag-lockdown. Hindi siya ganahan mag-online. Oo. Sige lang, hinay lang. Niya, ang usa, eskwela gid sa unta niya. Huwag sa kaapa sa enrollment. Pero dili, lalim mo eh. Upat ka, dagko na, mong di pa eskwela. Ang anak bitang amahan, may rasad nga, wa siya kaapa sa enrollment. Lisod, uy, susunod na.
Tapos, mag-isila, di mo ka. Yung dali mo eh. Upat ka bata yung mga paskwila niya. Ang bana nanarbaho, nag-drive. Nanarbaho po, extra. Nag-drive, habal-habal. Drive o gabalabal. Maura yung kuan, pangitaan. Parang akong kamagwangan kay naman sa kuan, pang allowance. Kada adlaw naman na may gagawa akong bana nga magpahatod kuha niya ba na adres di mao niya. Kuhaon niya pa dong ihatod niyag merkado ini uli hatod. Pasahero. Oo. Magmotor. Dito. Oo. Una iyang pang allowance. Okay. 240 ang makita sa imong kamagwang ang anak. Na imong bana pila sa makuha sa simbahan. May lag Pasagyan siya. kay dako-dako. Dagan-dagan na kayong motor no? Na masahero sad no? Ito sa una. Di para sa una no? Ang kuan na no? Sa una pag-upa ka, pa kaayo yung motor kay kuan man. Ay, mukitag 1,000. Lagi, karon man ay kuan ang biga. Kasi ako ka makabantay mo kit mga driver nga. Isod na kayo tungod sa kinsa naman lang makakuha og motor. Oo, dagan na kayong motor niya. Dagan na sa kay mga di pasaheroan. Nana. Nya, salamat kaya kay ni undang naman ang uwan, ni unong ng uwan. Nagkapasilong may gipadayon din minimo dito. Bisag wala ka kailan naman imo gipadayon dayon. Ya, salamat kayo nya. Kuan day. Kining nami dala diri nga kuan, kining bugas. Iyay, na bugas ya. Bugas. Pasensya kay mo ana, kana lang usa nya. Naputay noodles. Tanawa ti. Abiti, tanawa ti. Kini tanawa dira. Okay, tanawa unsa man na dira? Ipakitang mama. Ipakitang mama. Unsa na dira? Salamat kayo ani ha. Kay Muna na kayo nagkasudan. Nana si masudaan ha? Nana siya ko, nana kay dahi corn beef. Nai beef loaf. Nai noodles. Yan na kay sabon. Napa jud kay shampoo humot. Thank you. Salamat kay sa pagpadayon ha. Nya, kuan na pa jud ay. Para sa imong bana. Para sa imong bana natay. Among grupo di ay kuan Team Nimrak. So Nimrak Sutukil. Para sa imong bana may na lang kay pud niya. May na siya kay kuan kanang bugnaw ra ba niya. Kuan dapat pa jud ati, dapat pa jud. Para papa. Nasa tay kuan kining Nimrak Motor Parts. Sa dirira ni sa atong Carmen niya. Kuan usa sa niabag nato sa atong mga kuan, inabang sa atong mga igsoon. Salamat sa inyong gida ha. Yes, okay. Mayroon yung nag-uwan kay wa pa mag-uwan daw musaylog yun siguro. Dili gid, manangita gid mi og kuan. Nangita gid mi og mga among tabangan niya. ayan tabangan. Yan na timingan gid uwan. Tanaw na ko nga angayan kay anime diri, nasway mi nga makasuod diri sa kuan balay nga. Moto na kay Leila. Tajima, salamat ya. Salamat Tajima kay panggawtan. Bye-bye. Lo. Bless up, bless it, uncle me. Iyan naman lang ipuso no. Usgahan na ni mo good. Very good. Kana, ikaw na ikuan, ipahipusa na para ugma na na ikuan, masudan. Very good yan eh. Ang sanina, ihatag ni Papa ha. Inapa na, naghatag kong sanina ni mo. Very good siya, pinag-hay-hay. Salamat kayo. Salamat kayo, Jima. Ato sa amin. Salamat sa Padayon mi, sige. Salamat, Bye-bye. Bye-bye, ati. Ay, Inday. Bye Inday. Isa imong name? Ashley. O si Ate Jima, daghang salamat Jima. sa Sige, pagpadayon. Salamat. Bye-bye. May among grupo, Team Nimrak. Team Nimrak dito. Grupo yung gwapo ta. Ay, sabi Jima. Salamat kayo sa Team Nimrak nga nakapit mo diri sa amo ang payag. Ug salamat sad kayo sa inyong gihatag nga grasya. Dako na kay rin tabang namo.